Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mag-igsoon, mag-inulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nagalapas ako dako yamot, sa nahuna sa pulong sa buhat, o sa pagbuhat sa lang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kung nang ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga isuon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ng Diyos Ama, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himahaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawag sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw na galigot sa sa amahan, dawat ang pangamuyo.
ay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halano. O Jesu Cristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, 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 magampo kita. O Diyos nga magagamog walay katapusan, manduya nga mong mga buhat aron makapaymot kanimo. O gimuwa nga maglaghan ng mga mayong buhat, diha sa ngalan sa imong hinigog mga anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Nga buhay ug hariman kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao inikating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti nga nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan.
Usa kabutang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kaligmaon sa Ginoo, ug makapamalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. Paabutang Ginoo uban sa kaisog, pagmalig-on sa kasing-kasing, ug pabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Korinto. Mga igsuon, sa ngalan sa tong Ginoong Heso Kristo, naghangyo ako kaninyo nga uyunan ninyong tanan ang ninyong gisulti, aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong, kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagbingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab moingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumalat ni Mateo. Sa pagdungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea, mibiya siya sa Nazareth og didto puyo sa Capernaum, o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon o sa Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaias, yuta sa Zabulon o yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niyanto, si Jesus nagwali nga nagingon, hinusuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ganag Pedro o si Andres o ang iyang may suon nga nabukot. Si Jesus miyon kanila, kuyo kamo kanako, og tudluan ko kamo sa pagpalagat o mga tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot o mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw og nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago o si Juan, nga mga anak ni Zebedeo. Dito silang sagayan, uban silang amahan. Nagpuna silang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus og diha-diha. Gibiyaan nila ang ilang sakayan og ang ilang amahan. Og mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuri sa tibok Galilea og nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga. O nagwali sa mayong balita, bahin sa paghari sa Dios, o nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Aniya na kita karon sa ikatulo nga Domingo sa yano nga panahon sulod sa tuig liturhiko sa ato nga simbahan. Ug ang atong ebanghelyo karon maigsuon sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang atong Ginoong Hesukristo nagtawag og mga tao napulog duha. Yang gitawag o yang gihimo nga mga apostoles. Duha ka butang mga isuon ang ato ang tutukan sa atong mga pamalandong karon. Mahitungod sa pagtawag nining napulog duha ka mga tao nga gihimo ni Kristo nga iyang mga apostoles. Duha ka butang. Ang una,
Gitawag ni Kristo kining napulog duha ka mga tao aron mukuyog kaniya, makig-uban kaniya. Mao ni ang unang tawag. Mao ni ang unang pagdapit ni Kristo ning napulog duha ka mga tao. Gitawag sila aron mukuyog o makig-uban kaniya. Sa wala pa sila tudloi sa pagpanagat o mga tao. Sa wala pa sila himuang nga iyang mga apostoles. Sa wala pa niya sila ipadala. So una, gitawag niya kining napulog duha ka mga tao aron mukuyog o makig-uban kaniya. Og pila man ka tuig ang ilang pagkuyog-kuyog, pag-uban-uban, sa wala pa himua sila nga mga apostoles, sa wala pa sila ipadala. Atong hinuman nga ang public ministry of Jesus yabot lang og 3 ka tuig. Kaysa diya nag-edad sa 30 anyos, mao man to ang pagbiya niya sa iyang ginikanan. Mao man na ang tradisyon sa mga Hudiyo. At the age of 30, mubiya na ang anak. So mana ang gibalabana nga si Kristo nibiya sa iyang panimalay at the age of 30 years old. Mausab kini ang pagsugod sa iyang public ministry. Ug ang iyang public ministry miabot lang 3 ka tuig. Sa nagpangidaron siya 33 anyos, mao man to ang iyang kamatayon. So makaingon ta nga more than 2 years nga nagkuykuyog, naguban-uban ang mga napulog duha ka tinun-an. Nga later on, yang gihimo nga mga apostoles o yang gipadala. Nganong importante man kay kini maigsuon sa ilahang yugtos lang kinabuhi. Nganong importante man kay ni ang ilang pagkuyo o pag-uban kang Kristo. Kay nining panahona nga sila mikuyog og miuban kang Kristo og si Kristo miuban og mikuyog kanila. Mao ning panahona nga ilang nailhan kung si kinsa si Kristo. Mao ning panahona nga ilang nasuod kung si kinsa gayud si Kristo, nga si Kristo di ay mao di ay ang Dios nga nagpakatao, mao ang Mesiyas. Nya tanaw na to mga igsuon nga tinuod nining mga panahona nailhan nila si Kristo nga mao ang Mesiyas, pero dili pagyud kay na siya klaro, lubog. Sama panangnit si Pedro nga usa sa mga gitawag ni Kristo. Tinuod si Pedro miilang nga si Kristo mao ang Mesiyas. Sa diha nga gipangutana ni Kristo iyang mga tinun-an, kinsa man ko para ninyo? Og si Pedro mingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Pero ang pagtan-aw o ang pag-ila ni Pedro kang Kristo nga Mesiyas, dili sigon sa unsay nasabtan sa Ginoo siyang kagwalingon. Kay sa diha nga itong Ginoong Kristo naghisgot sa mga pag-antos, kamatayon sa krus, ingon mas Pedro, dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Nya ang Ginoo mingon kaniya, pahawa sa tanas kay ang imong hunahuna dili hunahuna sa Dios kundi hunahuna sa tao. So wala pa gyud kayo mailhi ni Pedro si Kristo sa iyang pagka-Mesiyas. Kay mao'y hunahuna ni Pedro nga ang pagka-Mesiyas ni Kristo mao'y magluwas kanila gikan sa political slavery.
Kaya nitong panahon na ang mga Hudiyo manggod ubos sa gahom sa mga Romano. So nangita sa political leader, liberator, Mesiyas, nga magluwas kanila gikan sa gahom sa emperador sa Roma. Pero dili na mao ang tinud-anay sa pagkamanuluwas ni Kristo. Kay ang kaluwasan nga gidala ni Kristo, kaluwasan dili man sa gahom sa mga langyaw o political slavery, kundi ang kaluwasan nga ihatag ni Kristo mao man ang kagawasan gikan sa kaulipnan sa saa. So mao ni magsuon. So sa diha nga nailhan na gyud ni sa mga tinun-an nga mao din ni Kristo, nga dili day siya usa ka political leader, kundi usa siya ka spiritual leader, nga ang kaluwasan nga mahatag ni Kristo dili lang day kaluwasan sa gahom nga politikanhon. Kay doon na pa'y mas laom nga hinunglan kung ngano ang tao mo gamit siyang gahom aron pag-ulipon sa uban. Kahakog, kadaw. Mauni ang gustong luwason sa Ginoo. Nga ang tao dili maulipon sa kahakog, kasina, kalagot. Kaya kini siya mauni magtukmod sa tao sa pagbuhat, sa dili angay buhaton nga makadaot sa iyang isikatao. Sa ito pa mas laom ang hinunglan. Nganong ang tao ulipon something spiritual. So ang Ginoo nanaog yun sa tinud-anay nga kahinungdan, sa kagubot, sa pagkabahin-bahin. Muna ang Ginoo nagtudlo ug usa ka kamaturan na kinahanglan ilag yung makitaan. Mamamitaw to nga usa siyang gitudlo nga wa ko mo anhi aron magdalag kalinaw kundi pagkabahin-bahin. Tinuod naglibog ang mga tao niadto. Kita po nalibog po ta. Ang Ginoo prinsip manggaha siya sa kalinaw. Ngano man nga iyang niingon man siya, wa ko manhi aron pagdalag kalinaw kundi pagkabahin-bahin. Tungod kay ang kamaturan nga iyang gidala makahatag magpagkabahin-bahin. Kay doon na may mga tao nga dili dapis kamaturan o dili andam nga mudawas kamaturan nga gitudlo ni Kristo. Muna doon ay pagkabahin-bahin. Dili tungod kay mo'y kabubuton sa Ginoo, kabubuton sa tao nga doon ay pagkabahin-bahin, tungod kay doon ay mga tao nga dili andam nga mudawat ni Kristo, mudawas ang mga pagtulunan o pagpabilin sa kahimtang nga ulipon sa gahom sa saa. Mo na doon ay pagkabahin-bahin. Dili kabubuton sa Dios maisuon. Nga doon ay pagkabahin-bahin sa atong pamilya, sa atong katilingban. Kalinaw ang iyang gitinguha. Pero kung magpabilin kita sa gahom sa kangit-ngit sa saa, ang saa maogi makahimo pagkabahin-bahin sa tuwa. So nindot kaayo, si Kristo maayo siya nga balita. Nagdala siya kamaturang, nagdala siya kahayag sa atong kinabuhi. Ug miabot na ka ng maong kahayag sa kamaturan nga mao si Kristo sa atong kinabuhi. Sa panahon nga kita gibunyagan. Ang Dios nagpagkatao ug mipuyo uban kanato ug misulod sa atong kahimtang sa kangit-ngit sa saa. Aron pinaagi sa iyang kahayag, sa iyang kamaturan, madanagan ang atong kahimtang nga usahay ulipon sa kangit-ngit sa saa. Naitabo kini sa panahon nga kita gibunyagan.
ang bunyag nakapahimo nato nga gawas nun sa dili na kita ulipon. Giligo kita ni Kristo. Pinagi sa tubig sa bunyag. Giugasan ta niya. Pinagi siyang mahal nga dugo. O kanunay nga iyat ang gihugasan. Kay giligo naman kita sa tubig sa bunyag. O kay nakaligo naman ta, hinlo na ta, ang gikinahanglan lang nato ang sige nato nga pagpanghugas. Nga sa ato pa, dili na tibok, lawas nato may bason o ligoon. Kay nakaligo naman ta. Binagi sa bunyag. Manghugas na lang ta. Sa ato pa, dili tibok, lawas. Kay iya naman ta ni Kristo, iya naman kita sa Dios. Kung kinahanglan, pagpanghugas na lang. Usaon, sakramento sa pagpangumpisal, sakramento sa Eucharistia. Niyang mga sakramento kita hugasan sa Ginoo. Aron nga masustain nato ang grasya nga nakapasantos nato sa panahon nga kita gibunyagan. Mga isuon, gilimpyuhan na kita sa Ginoo. Gihugasan na kita niya o gihimong balaan niya ang atong kinabuhi. Gisantos niya aron mahimo kitang takos og angayan nga modawas yang gugma o kunya angayan nga mahiusa nga na kaniya. Ug mao kini ang mahitabo sa santos nga misa. Nga sa pagsugod nato santos nga misa nang hugas ta, wa ta maligo. Nakaligo naman ta sa panahon nga kita gibunyagan. So sa santos nga misa na ang pagpanghugas na sab nato. Pinagi sa hiniusa nga paghinulsol sa atong mga sa. O sa pagpanghugas nato pinagi sa pag-angkon sa atong mga sa, pagpangayig pasaylo. Santuson kita sa Ginoo pinagi sa pagbasa, pamalandong sa balaang kasulatan. Tungod kay ang iyang mga pulong, maghatag man natong kahayag, ug lamdag, kung maminaw lang yun ta. Kay ang mga pulong, balaan og buhi, ug makapausab sa atong nahuna o sa atong kasing-kasing, o sa atong kinabuhi. Kay siya manggayod ka na, ang nagigsulti ka nato, diya sa balaang mga pulong. Aron sa pagbalaan na nato, sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, pinagi sa sagrado niyang mga pulong. Mahimo kitang angayan og takos, nga mudawat kaniya diya sa bayhon sa pan o sa bino. During communion, sa atong pagkalawat. So, dining santos nga misa maigsuon, tulo ka butang ang may tabo. Aron mapadayon nato ang grasya sa bunyag nga itong nadawat, ang grasya nga mo'y nakapasantos nato, tulo ka butang ang may tabo santos nga misa. Una, ang pagpanghinlo, ang pagpanghugas. Aron sa panahon nga mahinlo na ta, mugasan na ta, pinagis sa gugma, pasaylo sa Ginoo, mahimo kitang santos o balaan. Nga sa ito pa, maputli ta. Putlion ta niya. Maputli ta. Tungod sa atong paghinulsod o pagbalik ng ito kaniya, pagbag-o sa itong masaad sa itong bunyag. O ang ikatulo, mahimo kitang angayan o takos nga mudawat siyang gugma. Nga kung atong tanaw ning tulo ka mga mahitabo diya sa santos nga misa, makita gyud nato mga isuon pagkaayo des Ginoo no. Kay kining tanan, it is always God's initiative. Lihok niya tanan sa atong kinabuhi. Mo na atong pamalandungan. Mo na atong tan-awon. Unsa kadako ang gugma o ang kaayo sa Ginoo sa atoa ba? Nga ana ta manukad. Mo na atong himong sukaranan. Ang kaayo sa Ginoo
Ablihan nato itong kasing-kasing aron mapuno siyang gugma kaayo, aron pinaagi nini. Andam usa kitang musangyaw sa iyang kaayo nga tusuban. Mamahimo usab kitang mga apostoles. Human nga mamahimo kitang tinunan, kay atong gitugutan nga mukuyo o makiguban ang Ginoo sa atua o kita makiguban kaniya, mamahimo kitang mga apostoles sa iyang kaayo. Mamahimo kitang magsasangyaw sa iyang kaayo o gugma tungod kay maumang kana ang atong nasinati. Mug napuno kita sa iyang kaayo. Nga sa ato pa magsuot kitang tanan, gitawag kita sa Ginoo nga mukuyog kaniya aron mailhan nato siya, aron mapuno kita sing grasya. Kitang tanan gitawag sa pagka-apostoles. Pero sa di pa kita mahimong apostoles, sa dili pa kita ikapadala ngadto sa Ginoo ngadto suban, una sa tanan, kinahanglan sa tanang panahon sa atong kinabuhi, atog yung pakuyugon, paubanon ang Ginoo sa atong kinabuhi, diya sus sa atong kasing-kasing. Aron duna kita ikasangyaw usa ka maayong balita nga dunay Ginoo nga nagugma kanato ug kanang mga gugma yang gipakita pinagi sing pag-antos kamatayon sa krus. Karon ang pangutana, andam ba kita o abli ba kita? Abli ba itong kasing-kasing aron si Kristo nga buot makig-uban kanato, mukuyog kanato, makasulod sa atong kasing-kasing. Ato akong bag-uhon ang atong magtuo, uban ang paglaom nga ang Ginoo magbag-o sa atong kinabuhi, aron kita mamahimong iya gayon nga mga tinunan o mga apostoles. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawag alang sa atong kaluwasan, mikanao siya gikan sa langit. Muhilom kita sa makadiyot, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Tungod kanato, gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong, sa katong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuos samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mabuhi og sa natay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan sa samanog usanak, dungan sa manog usanak, gisimba siya og gimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta.
Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa maratay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Si Jesus ang kahayag, mianhi sa kalibutan aron pagdanag sa kangitngit sa sala ug sa kamatayon. Danon nato karon ngadto sa mahan ang atong mga panginahanglan, puno sa paglaom moingon kita, Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan, makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang panaad ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag niini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton makadawat sa makaalim nga gahom o pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga imong tang isipon nga tako sa mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Ka ang mga matuuhong mihalina, makasulod sa langit ng puloy-anan. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. May gugmaong amahan, tabangi kami nga amo kang higugmaon labaw sa tanan. Sa among pagsunod sa imong anak, si Kristo, malaumon kami nga budangat niya ng maong kingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-aampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawat lang nga maluluyo ng among mga halad, nga sa pagsantos ka namo, imo tang itugot nga magluwas ka namo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Na Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, nga ngay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay usatan ng dapit. Kay nabuhi kami diya kanimo, ug nahimo kaming tawo, dinis sa kalibutan. Di lang kay gihatagan mo kami sa mong amahanong nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi liwsam, gipasiligan mo kami sa imaya, nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga may banhaw kang Isus, mo'y imong gasa ka namo, ug mo'y unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasaling sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit,
Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Iyong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, sa imo imahayan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana. Dahil ko nang naganis ang ngalan sa Hosana, Hosana, Hosana. Santos, gayud ka o Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos. Ipadalang imo espiritu ra pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya upahan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, o panginom ka mo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo umahan, ning paan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa na sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginumong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdum mi usab ang among maigsuon nga nagamatay. Malaumon nga babanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong lahom. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambis sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton na tas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gituruan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ang atong amahan, ug busa mangahas kita sa pagingon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Ginoong Kristo nagun ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kundi pagsalig sa mga simbahan, ug sibo sa mong kabubuton hatagi kami sa kalinaw kiusa, ikaw nga bo'y hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita taong pag-inikso na panagdait manaakan ninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang kung mamaayo ako.
act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagahom, itugot ka namo nga sa paglawat namo sa mong grasya nga makabuhi. Maglipay kami kanunay sa imong hatag, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Idukoy ang mga ulong atong pangayong panalangin sa Ginoo. Ginoo, panalangin ang imong katawan ug santo sa sila, aron sa paglikay nila sa dautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukon sa nunta kani magpabilin uban kaninyo, hangtod sa kahangturan. Nahalan ng misa, atong dado ng gugma, kalinaw ni Kristo.